Sakit nga kamatuoran igsoon nga dili unta angay nga mahitabo sa atong mga kinabuhi. Tungod kay ang tan-awon gayud sa Ginoo sa atong mga kinabuhi kung unsa ka matinud-anon ang atong kasing-kasing ngadto kaniya. Tungod kay kung mahitabo sa matag usa kanato kining giingon sa Mateo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atua sa langit. Sa 22, niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa o naghimog daghang milagro pinaagi sa imong ngalan. Sa 23, apan ingnon ko niya sila, wala ko makaila kaninyo, makasasala, pahawa kamo. Mao kini ang pinakasakit nga verse igsoon, nga dili angay nga mahitabo sa tagsa-tagsa kanato ka kinabuhi, isip mga tinuod nga Kristohanon, isip mga tinuod nga mga anak sa Dios. Gusto sa Ginoo igsoon nga matinud-anon ang atong kasing-kasing. Tungod kay kung kanunay ka nga nagtawag sa Ginoo, apan dili matinud-anon ang imong kasing-kasing, dili ka gayud makasulod sa iyang gingharian. Gusto sa Ginoo igsoon nga ang imong pagtuo ngadto kaniya matinud-anon gayud. Dili nang nakailata sa Ginoo igsoon apan layo ang atong mga kasing-kasing ngadto kaniya. Gusto sa Ginoo igsoon nga matinud-anon gayud ang atong kasing-kasing ug ang makasulod gayud sa iyang gingharian, ang iyang giingon nga kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan. Gusto sa Ginoo igsoon nga ang imong gibuhat kanang uyon sa kabubuton sa atong Amahan nga tuwa sa langit. Pinaagi gayud sa pagtuo igsoon aron makabuhat kita, aron makabuhat ka igsoon sa mga butang nga makapahimuot ngadto kaniya. Lig-uno nato ang atong pagtuo, atong patubuon ang atong pagtuo. Tungod kay bisan tuod manghingilin ka og mga yawa, giyon nang review ka og mga yawa, nagyon diha sa 22, bisan pag nanghingilin ka og mga yawa pinaagi sa ngalan sa Ginoo, apan kung dili na kinasing-kasing igsoon, wala ang imong pagtuo, wala ang imong matinud-anon nga pagtuo ngadto kaniya. Nag-ingon diha sa bersikulo 23, ingnon niya ta sa Ginoo nga wala ako makaila kanimo, makasasala, pahawa kamo. Lisod og sakit gayud kaayo kana nga bersikulo igsoon nga ga-expect ka nga ang Dios nakaila kanimo. Apan sa tinuoray, wala siya nakaila kanimo. Tungod kay layo man ang imong kasing-kasing ngadto kaniya. Ang gusto sa Ginoo igsoon nga matinud-anon ka ngadto kaniya. Dili nang sa kanunay kang nagtawag og Ginoo, apan layo ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Gusto sa Ginoo igsoon nga suod og duol ta gayud sa Ginoo ang atong mga kasing-kasing ug atong mga hunahuna naka-align og duol gayud kanunay sa Ginoo ug atong lig-unon kanunay ang atong pagtuo aron mahingpit ang kaluwasan nga atong naanggon pinaagi ni Jesus ug pinaagi ni ana makabuhat kita sa will ni Lord, makabuhat kita sa mga kabubuton ni Lord, sa gusto ni Lord nga mahitabo sa atong mga kinabuhi. Hinaot igsoon nga mabag-o ang atong mga kasing-kasing ug muduol gayud kanunay ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.